Mga katribo kawakwak, tanaw na to og giunsa pag luto sa itawag og pinikas unsaon pag magpikas tagbuwad isugba daw kuno ni kahapon-hapon man gitawag og labtingaw. Mao ni si labtingaw mga katribo kawakwak ko. Prito. Ibuwad ni siya mga suod sa 3 ka oras. Imarinate sa kadiyot tapos magmarinate ibuwad ni siya mga katribo nya. Ini kahapon-hapon mga 3 ka oras gikan sa pagbuwad. Mag-init dayon og kalaha kay para luluto-lutuin na ba ang mga marigi minarinit na nga isda. Lutuon dayon nato mga katribo kawakwak mga 3 hours so mutuhok nagmaayo ang iyahang mga atong lambas na to diri no nga gipang kuano gimarinate na marinate man nato na siya. Mga 3 ka oras mga katribo lutuon din ni siya igluto na ni nga to sa nagbukal ng mantika. Puwerte ng lamia gyud noon ani kay humot naman kanis tanan kay ang iyang lamas mutuhok man jud pagmaayo. Sa maini gitugsaw na sa nilamasan daan. Tapos ibuwad. Humagbuwad, luto din tani. Biatos biog giunsa ni pagpikas ni. Aw di ara de giunsa pagpikas o gitakilid mga katribo. Ginahinag-hilhil sa buko-buko dayon unahon dai sa buko-buko dili sa tiyan sa buko-buko ari sa i-flat daw kuno yan i-flat daw unad. O kana siya sa buko-buko ni sa mga katribo. Ay sa pungi hang kuno. Mao ni siya mga katribo diri sa nagbuko-buko gi una og slice dayon palapad na siya sige. Oh, go. Naman ana. Bliskaron na siya. Bliskaron din mga katribo. Nagbitay na. Nagbitay ang kalagayan ba. Natangkas kay nalahap. Dara. Alang wilo na may daghang mais dito. Okay dara nagpanipis day mga katribo diri unahog hilhil sa buko-buko day. Yan dayon tabas nga rin sa ulo. Tikaso ng ulo ana. Tribo kwak-kwak na. Mano siya gitawag og kanang sa mas batinyo pa gitawag nila kanang maglama bitaw gilama nya na. Tawag ni siya kasahos din siya. Kasahos sa tuwa labtingaw. Ibuwad mga 3 ka oras or 6 ka oras igahapon na lutuon nimo sa mantika aprituhon porte lamian na yun asa man tong limosito na to be. Mao ni siya ang black pepper mga katribo ha atong ibutang diri sa patis nga naisuka atong isawsaw diri kay mao ni atong ibutang sa iladlad na to ang isda diri ha marinate ni siya nya pero nanan ni siya mga bombay nga pinusa na daan ba. Black pepper ni siya black pepper katungo sa black pepper nya kini siya mga katribo curry powder ni siya. Ang atong isda nga gimarinate sa granto curry powder daw mura sa bisag isda ni siya daw mura pud dig manok kay na may curry powder man gitawag nga fish and chicken. Fish and chicken ladlarin natin mga katribo ha. Muna sa mga katribo. Tapos mo ni sa mga pinikas ha, mo ni mga pinikas mga katribo ato lagi sausaw diha. Para mulami ang atong timplada sa tuang kuan ba o naipati-patis okay ha. Sus pastilan mi ana gyud ani ha. O diri na to ibutang diri mga katribo. Ang minarinate na to nga. Minarinate na to gisawsaw na to basta ko ano patis ug suka, marinate naman siya di ba? Okay. Muna ni siya ilaray na to ni paghumana ni ibuwad. Okay lami kanis tanan ni kahapon mga katribo kay mutuhop na nigmayong lamas ani nya isungag din mo ipaslak din mo ipatong din mo sa mantika nga nagbukal awaan na daog na sus namiya na magyud ni probuyag pastilan subang bahaw ni ay subah piti ang bahaw ni piti-piti ba mura bitong nagpabotos Pasko piti-piti lagi kaldero ani lagi kalaha lagi
bukal-bukal ani. Puting biya na yun eh. Marinate na yun oh. Okay. Muni kamay ni kain on sa man imong kamot bud nga di man sige man nagtulid di man na mapiko. Imong kamot wa kani nga tudlo. Di ikuko ko ni ana ba ani ana. Di. Mo sige na nagtulid. Oh, Ano mo sige magtulid. mana sa pakyo na siya, mag berting. Nagtarong na. Dili wala tulid, di ka matulidan. Di. Naon sa din na siya hindi man na matulid. Nadaot sa maling akala. Mo ba? Sana natigbasan na imong kamot? Oh. Ha? Natigbasan? Oh. Mo din dili na makuko. Magsige lang tulid ang ugat tanan putol ang ugat dili ana. Oo. Sila putol ang ugat ba? Kana yung kamot ba? Kani may buong kuha na di man tulid magsige mag-ana oh. Magsige magpakyo noon. Ano ba? Tigbasan ko no mo na siya nanay sa uwat na. Dalaw. Di ka rin impit ka? Di rin kuan. Di mo impit. Di mo impit. Mino bud. Impi di. Isaw-saw ng impi na marinit sa kos marinit ba. Sa kos marinit. Lah. Ugat na. Oh. Putol. Sa may nakasama dana bildo. Ay kapungot ng iso na ko. Yun sa man imong kamot. Pokpok bongbong. Na samad Bali ay. sa bildo ha. Kini balik ni mo kan sa putol ba niya. Balik lagi. Hapit na mo kan ba? Balik. Balik. Gisumbag ni sa bongbong ni. Dito tato simento. Gipokpok ng chilis bongbong. Kaya ako yun mo din ano na ba malihok imong kamot kasi nagtulid noon. Agoy nilayat ba dyan ng isda? Nabuhi siguro, nabuhi ugasi lang ugasi. Still lang ito tag view diri mga katribo kawakwaka no. Muni diri among hideout mga katribo ug mag luto-luto mi diri panahon sa kaudtuhon. Sa amin ni ani karon among gibuhat maglabtingaw labtingaw ang tawag ani mga katribo kawakwak labtingaw isda nga tamban ibuwad nimo sud sa tulo ka oras ini hapon-hapon imuha dayong lutoon sa nagbukal nga mantika 50 rin bahaw ni lami lagi 50 ni bahaw ani mga katribo nindot kay sa mga katribo kayo? kahapon ani ayos kinista na mga katribo kay ang lamas ani mo tuhok lumayo sa unod ba. Nindot na kaysa na mutuhop sa unod. Ikup sa unod na mga katrebo. Sos, porting lamiyana ni pulutan sumsuman. Sa binaw honorarium wa pa ibaw. Pag-anak is kaon makay minarinit na na ano. Atong tanawon diri ang atong binuwad nga isda. Gagtawag nila glabtingaw. Di arade sa atok mga katrebo. Mo ni among